karon guys, akong ipakita ninyo nga akong trabaho gapon guys. Tara guys. Taram! Taram! O di ba? Ko pintura, di ba? O. Una guys, puti. Sunod, puti nga lasaw siya. Sunod, blue na pod. Light blue dito. Mao ni. Anya, karon mahimo na kong pintura ni o pintar. O di ba? O ako naghimo ni guys. O, apil niya. Pero diri guys, puti na kayo magkaigo god. Magkaigo ang pintura. So mao na to guys. Kay nagpintura man ko, nahuman ko gabi na. Pero bahala kay makulay na ang buhay oh. Makulay na ang buhay sa kusina. Nanay color siya guys. Tapos ang gitiwas karon og kuan diri ko video kiha nag usog kus porma guys kay kuan ana ug na po ko'y makit-ang sobrang pintura guys na po siyang pinturahan ato ning pangunayan og pintura kay magbayad tag pintor mahal kaayo may pintura gamay ra man ni kaya diri ani din ni pinturahan ni siya guys diri pita diri sa akong giuna kay gamay ra man sa pintura gud guys gamay na lang sobra sa pintura namo sa kwarto ba sa una aw lang gigamit kay basig mahimo nang ito magputi ang blue mahimong violet maong aho na lang gi gamit karon sa kataw ditong umingon tag ipintura di man masugot ay lang pintura ay na lang sagdi nya na lang bisag unsa lang tarungan ba karon kay nagtrabaho naman siya aw wa na lusot wa ay magbuot wa na magkuan na magsigyaw-yaw nga di na lang wa ay kuan katarungan ako na lang buot guys kay karon panahon na ako'y bana ako'y asawa ako tanan ako'y anak kay ako raman diri ako tanan ako'y asawa ako'y anak ako'y amahan aho tanan kaya ra taon bisik di ba ay pira kayo may tatlaw di nahugaw kay may color may magway pintar di man pintor kay baji man ta mao ta guys ako lang gipakita nga akong kinabuhi gapon sulit man pod nahuman na ho buhi na gapon ko di ba mao to guys bye bye